Birthday, sir. Para sa imong anak, Nad. Ara sir, imong cake. Okay. Mangala nila eh. Sir, sir. Ma'am. Ay, ma'am. Saka, sir. Yes, sir. Sakay lighter, sir. Lighter. Ha? Smile, sir. 1, 2, 3. Sir, 1, 2, 3. Dali ka, sir. Anak niya. Sige, kaon. Wala pa. Sige. Isa. Yun. Kapicture tatanan. Kamong tanan po. Para masend sa kuan. Smile, sir. Smile, sir. 1. Kana, Junior. Picture na tanan para ano. Sige. Tawa ko. Para Nay mong kuan. Kana. Wala kanta, happy birthday. Asa man diri? Ay picture. Sapa? 1, 2, 3. Ay, isali mo. Kuha. Kuha kayo. Smile sa. 1, 2, 3. Sama. Say mo maingon kay Ma'am Nani. Dili ka magatubang. Salamat kayo. Sa pa, sir. Sa uulitin. Salamat sa ulitin. Happy birthday, sir. Salamat. Sige, sir. Hello, Kati Nining Telo. Video man ito. Oh, dili na siya picture. Uy, pas nila. Naniwag
chocolate card, okay lang ka diha? Okay na ako, Ken. Tarong nga ang naong, be. Video, ang guni. Tsaka English. Grabe ha, English ha. Kilawin, wow, lami. Oh, anak te, halang-halang ate ha. Halang-halang ha. Ay, ang video sa kanila. Ha? Uling na daw. Ipangita na ka, ang London, na-miss ang London. Gimingaw na sa London. Aning chocolate lang ako chocolate lang. Kanilang jud ako ang gusto. Chocolate lang. Lamig ayo. May pa teddy bear pa, murag ka ng kuan ba, murag dalaga. Murag dalaga ng birthday. A sweet sa roses oy. Mamaya nga, babang pugo sa iyo. Uy, ang cake. Okay. One eternity later. Blow the, ano na. Ang sindi. Hoy, paangko, kuan ni kandila sindihan. Unsa daw ng blow? Unsa imong Karasiga na siya niya, huyok pa niya, palawan siya. Mag-celebrate lang kagabay. Celebrate sa tapos. Palawan sa trip pa niya ba? Oo. Oo. Unya lang call kay sindihan pa call. Asa na yung kuskuro? Ano yung kuskuro siya? Oh, pwede ra. Kuha na, kuha call. Kuha call. Guniti ang cake. Asa ang cake ni mo? Oh, gunita na ni. Si Junior dahil mo gunit.
So, pag wish ako, silent daw na wish and pray ni mo. Mag-pray lang po siya, Ede. Kantahin po ninyo, oy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God be the Lord God. May the Lord God bless you. 1, 2, 3. Blow na call. Saan naman natin? Unsa naman nanay? Muna na. Asa niyo ante? Asa niyo? Asura. Uy, nayapon! Uy, guys! Asa mo? Asa naman na? Asa naman na din na? Bidin siya. Kani sila. Shout out ko kay Ate Yang ang cellophane. Inuha mo yan. Gunang-uwa ka dito. Oy, inguni ko yung Junjun, oy. Ay, adalan daw ni mo sila. Laka. Paningnan jud ka na ron. Hoy. Ari, kani ang klaro, kanay klaro, kana, ebidensya. Kay Ate Yang. Sige, te. Padayon, te. Hotda na natin, hotda. Hotda na natin. Kay Ate Yang. Dali, oy. Kuhain na. Sakpan jud din ron. Sakpan jud ron. Kay Ate Yang, ninayapon ni Hatag sa'yo. Tekatik dira, oy. Papahinhinhin pa daw ko no pag painhinhin pa daw ko no pag sandok. Dakari na dakong luwag, oh. Para dali ka mahuman. Hala, nagkatawa lang tag-iya, oh. Nagkatawang tag-iya. Hoy, nanangit daw mo? Nanangit daw mo kay Uncle Nelson? Wala, uy. Hindi naman kasi kita man nag Namuha mo nanangit. Oy, Col! Oy, Col! Muragdaghan lagi kayo na, Col. Dala pa de, apil pa de ang tinapay, Col. Santi ano? Nagulang na. Ate na si Uncle, unya pa na siya, makauli na ta. Unya pa na siya mamalot. O, napay bilin din eh.